Gitayog og magnitude 5.1 nga linog ang lungsod sa Santa Monica, Surigao del Norte, pasado alas 7 kagabi. Sumala sa PVOX, natala ang sentro sa linog 8 ka kilometro sa northwest sa Santa Monica, nga dunay gilawmon nga 64 kilometers. Nabati ang intensity 3 sa Surigao City, samtang intensity 2 sa Abuyig og Hilongos, Leyte, St. Bernard sa Southern Leyte og Cabadbaran City sa Agusan del Norte. Intensity 1 sub ang natala sa Dulag og Palo, Leyte, Sugod, Southern Leyte og Gingoog, Misamis Oriental. Nabati sub ang maong pagtayog sa Butuan City og ubang bahin sa Agusan del Sur. Wala natalang danyo sa maong linog, apan gibutyag sa PVOX nga posible ang aftershocks.